pangalan Ma'am Elizabeth Sol, 55 years old. Nagpuyo ko sa Barangay Manalungom, Santa Catalina, Negros Oriental. Niabot ang panahon, Ma'am, na nauli ang akong bana. Dili pa ko membro sa mga organisasyon sa kababayenan. Ma, nauli si Papa. Gusto sa akong kinamagulangang anak nga mabalik ko sa iyang Papa, Ma'am. Pero ako yung gikuan akong kaugalingon. Nibarugyog ko nga ug magkamatay. Dili nagyug ko mabalik sa akong former husband tungod sa daghang mga kasinatian ako sa pang-abuso while in 11 years nag-uban mi with 6 children. Kapunungan sa kababayenan sa Manalungon diin nagdala og pananawon, misyon og tumong. Ang pananawon sa kakama, babayi, lalaki, kauban sa pamilya nga dunay makiangayon, no? Nga pag-uban sulod sa pamilya. So kay nakita man tungod sa isyu nga dunay pagpaubos sa pagtrato sa kababayenan, no? Sa atong komunidad, dunay tumong nga moangat, maedukar ang kababayenan. Gi-specialize gyud sa mission nga babayi nga maedukar. Ahensya sa gobyerno kung unsay desisyon. Tungod kay ang kakama, Ma'am, nakadawat kini sa ginatawag og GIG, Gender Incentive Grant, no? Nag-seminar mi o 3 days sa Barangay Hall nga pag-ilara. Sige. Unsa joy kalainan sa babayi ug sa lalaki. Ini nga pagtuon padayon man guni. Kay bisan pa og pila na ka mga pagtuon ang giagian tungod kay ang ato ang pangabuhi sa kababayenan sa rural areas, no? Dili mafokusan ang pagtuon, so mawala ra ni. Counterpart ang LGU ug asa na gitun-an mi unsaon ni namo pag-advocate, pagpagawas aron musulanap ni ngadto sa ubang kababayenan. Nasayod ba ta nga dunay mga kababayenan nga nabusuhan sa wow, kabalo nako. Empowered na gyud ko, Ma'am. Ako giling ipasigarbo nimo, Ma'am, kay bisag unsay gamay nga kanang mabutang dayon sa akong hunahuna, unsay kanang mga pamaagi sama anang mag-interview og biktima, dili na siya lalim, Ma'am. It's a long process. Kining crisis center dili lamang ni para sa mga babayi nga naabusuhan kundi lakip ang mga kabataan nga naabusuhan sa ilang mga ginikanan. Ika-12 na ni ka tapstan sa project sa Kalahi. Gahimo mi adto og gender clock para gyud masabtan namong participants ug unsa man gyud ginahimo sa babayi. Pero base sa nahalista nga sa gihimo nga gender clock, wa may katapusan ang pagtrabaho sa babayi, Ma'am, pero wala siya gi-recognize sa bana, sa katilingban, nga ang trabaho sa balay, dili siya trabaho. Bilang asosasyon, bilang mga miyembro sa kakama, murabag imong garbo nga tan-aw sa uban, nga usara ka ka ultimo nga tawo, no? Pero imo ning gihimo para sa katilingban, dili sa kaugalingon. Siguro kining luha ron nga nigawa sa akong mata. Luha sa kalipay nga dili nako may istorya nga naday ko'y abilidad, no? Nako'y katakos sama ani ron atong gibuhat. So ang akong pagtabang og mga inabusuhan, Ma'am, nga gikani na ako i-priority nako ang pag-advocate, ang pagtabang ug mga babae na abusuhan sama nako. Kabahin sa sub-project. Ingon si Sister Marsing, ang gihimo sa kakama ingon ani. Pagtuon, no? Ako si Elizabeth Sol, usa ka babaye.